Magadol ako
May buntag sa tanan ug hinaot ang Dios panalangin sa adlaw nga iyang giandam aron ang iyang pulong padayon sa pagsangyaw ug salamat nga sa kamaayo sa Dios matag adlaw nga mulabay dili mahimo nga ang pulong sa Dios wala isangyaw sa tibuok kalibutan bisan ang mga kabuhatan ng tanang gihimo sa Dios ang hangin nga atong gihangga bisan ang adlaw, ang panganod, ang bulan, ang mga kabituunan nagpahayag unsa kagamhanan ang Dios ug unsa siya kamaayo tanang mga butang iyang gipahulam kanimo ug kanako wala kitay naangkon ining kalibutan gawas sa iyahang kamaayo usa tako siya sa atong pagsimba sa tako sa atong pagdayeg matag gutlo sa atong kinabuhi. Ginaot ikaw ug ako magkahinam matag adlaw sa nagakaduol niya nga pagbayaw pagsakgaw sa iyang mga tinubos sa iyang mga linuwas sa takulahaw lamang mutungha siya ug magakuha sa iyang mga pangasaw unon ug hinaot matag usa kanato apil ni ana mahimayaon nga panahon sa iyang pagbayaw sa iyang pagsakaw. Nining kabuntagon atong basahon ang Juan kapitulo 13 unang 17 ka bersikulo. Tapos nga mga oras ni Ginoong Hesus sa una niyang pag-anhi mga sobra 2,000 na katuig milabay ug naitabo kini sa Huwebes ug sunod adlaw pagapatyo na siya pagahukman ilansang na siya sa krus. Bispiras kato sa kasaulugan sa pagsaylo nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya nining kalibutana ug pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma katong mga iya nga aniya sa kalibutan ug gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an niadtong taknaa gitisok na sa yawa ngadto sa hunahuna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Busa mitindog si Jesus gihukas niya iyang sapaw ug nagbakos siyag tualya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba diay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat apan makasabot karaon niya. Si Pedro miingon, dili gyud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan imong mga tiil, wala kay labot kanako. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugase, kung dili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus mingon, ang nakaligo hinlo na o dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Nasayon ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya. Busa miingon siya kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Human niya kaugasi ang ilang mga tiil gisulo pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanako magtutudlo og Ginoo ug husto kana kay mauman kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil.
Naghatag ako kaninyo panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Sultihan ko kamo walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Pagampo kita. Ginoo, dili na mo matugkad ang imong gugma, dili na mo matugkad ang imong pagpaubos. Dili kami makasabot, Ginoo, sama kang Pedro. Nganong ang hari sa mga hari, Diyos sa mga Diyos, mubiya siyang gingharian sa langit. Ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, ang ikaduhang persona sa usa ka Dios, diya sa tulo ka persona, matuod nga Dios ug matuod nga tawo, mubiya siyang gingharian ug magpakatao nga labing kabos sa pasungan ug sobra 30 anyos kapin. Magpakamatay pa gyud sa labing makaulaw nga matang sa kamatayon sa usa ka kriminal dito sa krus. Pagka mapaubsano nimo, Ginoo, kung pagkagarbuso namo, sabta kami sa imong gugma, sabta kami sa imong pagkamapaubsanon, sabta kami sa imong kamaayo. Ug salamat nga samtang kami mga makasasala pa, ikaw nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo aron ang tanan nga musalig kanimo dili malaglag kundi dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Apila ang matag usa ka namo, Ginoo, sa imong mga pinili, sa imong mga tinawag. Naghatagi kami kasing-kasing nga mutuo ug musalig kanimo nga personal nga Dios ug manluluwas. Mubiya sa among mga kasalanan, magdumot sa among mga kasalanan ug magkinabuhi nga mahadlokon diha kanimo. Pagsulti ka sa among mga kasing-kasing, sa tanan nga makadungog, makabati sa pagsangyaw sa imong pulong. Sabta kami niini, bala ang Espiritu. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Dili masabta nato ang kamaayo sa Ginoo, ang iyang gugma kanatong mga makasasala ug bisan hangtod niining panahona sa iyang ministeryo, sa iyang mga tinun-an, personal niya nga pagministeryo sa iyang mga tinun-an. Nahuman na ang pagministeryo ni Ginoong Hesus sobra 3 ka tuig sa nasod sa Israel. Ug sugod ining kapitulo 13 sa libro ni Juan atong makit-an nga gigahinan niya panahon ang iyahang mga tinun-an, ang nahibilin nga pipila ka takna sa iyahang kinabuhi. Iyang gigahin sa iyang mga tinun-an, mga bililhon nga mga pagtulunan hangtod pag-abot nato sa kapitulo 17 ang pag-ampo ni Ginoong Hesus ug hangtod dakpo na siya dito sa tanaman sa Getsemani ug biyaan siya sa iyang mga tinun-an. Pero ato makit-an nga bisan ining katapusan nga pagpanihapon ni Ginoong Hesus diin niining gabihuna pang-ihawo na usab ang mga nating karnero alang sa pagsaulog sa pagsaylo. Atong makit-an ang nating karnero sa Dios nga mao si Ginoong Hesus nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Nga ang nagdapit sa mga tinun-an sa pagpanihapon mausab ang patyunon
daw hulagway sa karnero nga gipang-ihaw usab niining kasaulugan sa pagsaylo. Ug salamat nga ang Dios maayo kaayo ug wa gyud siya mo biya sa iyahang mga gihigugma, sa iyahang mga luwasonon, ug iya gyung gitapos ang buluhaton nga gisangon kaniya sa Dios nga Amahan. Ug makita nato nga sa bersikulo 1 niingon dinha, kanunay niyang gihigugma katong mga iya nga anaa sa kalibutan ug gihigugma niya sila hangtod sa katapusan, hangtod sa kinatumyan sa iyahang ministeryo nga yutan-on, ug hangtod sa kinatumyan sa walay katapusan nga mga katuigan, ang matuod nga mga luwas magapabilin sa presensya sa Dios tungod kay iyang gugma perfecto, tungod kay iyang gugma kumpleto, ug walay makapahilayo sa mga matuod nga mga luwas gikan sa gugma sa Dios. Ingon ni ana kamaayo ang Ginoo. Nanihapon si Jesus ug iyang mga tinun-an niadtong taknaa gitisok na sa yawa ngadto sa una ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudhi kang Jesus. Ug ato makit-an nga sa 12 ka mga apostoles usag yun kanila ang dili luwas, dili perfecto o ba mga apostoles, makasala usab sila, daghan sila mga kasaypanan, pero makita nato nga si Judas Iscariote ra gyud ang giklaro ni Ginoong Hesus nga naulipon gyud sa yawa o ubos sa pagmando sa yawa. Kung nahinumdum kita sa Juan Kapitulo 6 sa mga pagtulunan ni Ginoong Hesus sa pag-ingon niya nga siya mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi, ang matuod nga pan sa kinabuhi. Ug tungod sa dugang nga pagpahayag ni Ginoong Hesus niini, atong makit-an nga sugod sa Juan 6 versikulo 66 ato kining basahon. Tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Hesus ang mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Ana kanimo ang mga pulong nga naghatag ug kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios. Versikulo 70, Juan Kapitulo 6, Jesus mitubag kanila, dili ba gipili ko man kamong 12? Apan yawa ang usa kaninyo. So klaro kaayo no nga sa versikulo 70 sa Juan Kapitulo 6 mingon gyud si Ginoong Hesus, apan yawa ang usa kaninyo. 71 ang iyang gipasabot mao si Judas nga anak ni Simon Iscariote, kasi Judas bisan tuod usa sa 12 katinun-an magbudhi man kaniya. So ato makit-an mga igsuon nga bisan sa gikasubo nato nga bisan nagsunod-sunod si Judas Iscariote, dili mo minus 3 ka tuig ni Ginoong Hesus, nakakita sa mga milagro, ingon man ang mga kadaghanan sa mga katawhan sa Israel, wala gyud siya maluwas. Ug sa tinuoray lang ang Ginoo ra gyud makita sa imong kasing-kasing, makita sa akong kasing-kasing. Busa nining adlaw atong ipasusi sa Ginoo atong isig ka kasing-kasing. Ginoo nga tinuod akong luwas, Ginoo nga apil ako sa imong gipili, apil ako sa imong gipakamatyan, nga dili ako sama ni Judas Iscariote, nga bisan sa sinugdanan dili gyud luwas, nga bisan sa sinugdanan
giulipon gyud sa Yawa. Ug hinaot imo nang kinasingkasing nga mabati, kinasingkasing imo nang iampo sa Ginoo. Tungod kay samtang wala pa moabot ang pagbayaw, ang pagsakgaw, kanunay gihatagan sa Ginoo ug kahigayunan ang tawo nga maluwas. Hinaot nga nining kabuntagon humok ang imong kasing-kasing ug muturok ang pulong sa Dios. Ug makaila ka ni Ginoong Hesus nga matuod nga Dios ug matuod nga tawo nga mauray bugtong dalan kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundi pinaagi kaniya. Juan 13 versikulo 3, nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Ug ato makita nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios. Milagroso ang iyahang pag sulod sa taguangkan ni Maria. Gahom kadto sa Dios nga mimabdo si Maria bisag wala pa dulgi ni Jose nga iyang bana. Ug so wala pa siya magpakatawo, Dios na siya daan. Mga ningon diri sa bersikulo 3, nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom siya ug ang amahan usa ka Dios diha sa tulo ka persona. So wala pa siya magpakatawo, managsama sila nga Dios ug bisan kun perfecto siya nga tawo sama kanimo ug kanako, wala mawala ang iyang pagka-Dios. Ug nasayod siya sa iyang gahom. Mao nga makatagna siya sa sitwasyon ni Judas Iscariote, makatagna siya nga si Judas Iscariote na naulipon sa Yawa, makatagna siya sa huna-huna siya mga tinunan sa mga apostoles, makakita siya sa imong nahuna, makakita siya sa imong kinabuhi. Ug hinaot ang imong kinabuhi karon, ang akong kinabuhi karon, dayag man kita tanan sa Ginoo. Hinaot nga atong ipadayon paghalad sa Ginoo atong sig kinabuhi. Nga tanan nga ania kanato atong ilhon nga puro ni gipahulam ra sa Ginoo. Wala gyud tay naangkon ining kinabuhi, ining kalibutana, bisan atong gininhawa iya na sa Dios. Ug siya maoy nagbuot sa imong kinabuhi, siya maoy nagbuot sa matag kinabuhi nato. Ginaot nga ato kanang ilhon sa kinasingkasing. Nasayod si Ginoong Hesus nga sa sunod adlaw tugyan na iyang kinabuhi sa kamatayon dito sa cross. Ug human sa tulo ka adlaw mabanhaw siya. Ug human siya pagkabanhaw, human sa 40 ka adlaw musaka na siya sa langit ug maglingkod dito sa trono sa gingharian sa Dios. Ug hangtod ining tuiga karon, tuig 2021, nagahulat kita sa iyahang pagbayaw, sa iyang pagsakgaw, sa iyahang pagkuha sa mga matuod nga mga luwas aron mahiuban kaniya sa iyang gingharian samtang pagahukman kining tibuok kalibutan sa 7 ka tuig nga kasakitan sa dili pa siya mohari sulod sa 1,000 ka tuig. Ug unya bag-uhon niya ang langit ug ang yuta. Juan 13:4, busa mitindog si Jesus, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siya og tualya. Unya naghuwad siya og tubig sa planggana ug gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinunan ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Kamaayo sa Dios, kamaayo ni Ginoong Hesus nga bisan si Judas Iscariote dili matuod nga luwas uban sa mga tinunan, gipakita paghihapon ni Ginoong Hesus ang iyahang pagkamapaubsanon, giapil niya og hugas ang tiil ni Judas Iscariote. Giapil niya paghinlo ang tiil. Tungod kay sa kultura sa mga Hudeo, ang muhikap og tiil mao ang
mao ang labing ubos nga sulugoon, mao ang labing ubos nga ulipon, ug tungod kay nianang mga panahon na sa nasod sa Israel hilabihan man ka abog, tungod kay disyerto man, kung naa ka sa gawas, ang imog yung tiil mo'y hugaw kaayo. Ug ang labing ubos nga sulugoon sa usa ka panimalay, ang labing ubos nga ulipon mao'y tighugas sa tiil sa mga bisita sa dili pa sila mangaon. Ug karon sa gibuhat ni Ginoong Hesus, gipakita niya unsa siya ka mahigugmaon, unsa siya ka mapaubsanon, unsa siya ka mapasayloon, ug unsa siya ka maayong nga Dios. Tungod kay dili sayon ang paghimo niini. Bisan sa atong presente nga panahon, dili sayon ang pagpaubos, dili sayon ang pag-alaga, dili sayon ang pagpasaylo, dili sayon ang paghatag ug maayong pagtagad sa isig ka tao. Ug kining maong buluhaton dili unta angay nga himuon ni Ginoong Hesus, tungod kay siya man mao ang ilang agalon, tungod kay siya man maong ilang magtutudlo, tungod kay siya man ang Dios, siya man ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Mao nga si Pedro mao labing naulaw sa gihimo ni Ginoong Hesus. Silang tanan nga mga apostoles daw dili makatuo niini, dili makadawat niini, mao nga nining mosunod nga mga bersikulo. Si Pedro dili gayud ganahan nga magpahugas. Miduol siya kang Simon Pedro, ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba diay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat apan makasabot ka raon niya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Gibatig ka ulaw si Pedro, gibatig ka ikog. Dili makatuo nga ingon niini ka mapaubsanon niya agalon. Dili makatuo nga ingon niini ka mapaubsanon ang Dios. Dili makatuo nga ingon niini ka mapaubsanon ang Mesiyas. Pagka mapaubsanon ni Kristo, dili nato kini matugkad sama sa giingon, sama sa gibati ni Pedro. Mingon ang Filipos 2, naghisgot sa pagkamapaubsano ni Ginoong Hesus ug sa iyang umaabot nga pagbayaw. Atong basahon ang sugod sa bersikulo 5, Filipos kapitulo 2. Tungod kay sa tinuray lang mga hambugiraw man kitang tanan, kitang mga makasasala. Sugdon lang nato pagbasa sa Filipos 2. Filipos kapitulo 2, bersikulo 1. Busa kung nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo, ug nalipay kamo diha sa iyang gugma, kung may panaghiusa kamo diha sa Espiritu, ug may gugma ug kaluoy sa usag-usa, awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan ug hunahuna ug sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. So giklaro nandaan nga sa pulong sa Dios nga ikaw ug ako puro ta hakog, puro ta mga hambugiro. Pagpaubos hinuon kamo ug isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pag tinabangay kamo ug dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Angay ninyong batunan ang una nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini.
Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon na tawo siya sama sa kasagarang tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan, busa mangluhod ang tanang binuhat nga taas nga naa sa nga atuwa sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ug mao kana ang kamatuoran igsoon, ug mao kana ang hinungdan nga bisan ang kamatayon dito sa krus, himuon kana ni Ginoong Hesus tungod kay ang iyahang gipalabi mao nga ikaw ug ako maluwas. Katong iyang gitagana sa kaluwasan, katong iyang mga matuod nga mga karnero, katong iyang mga matuod nga mga magtotoo, katong sama sa tulisan nga naghinulsol nga bisan himalatyo na mi tuaw gayud, Jesus manluluwas hinumdumi ako kung tuwa ka na sa imong gingarian. Hinaot mahitabo ka na kanimo o kanako igsoon. Hinaot nga sa imong pagkadungog sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi nga luwasonon, maabot ka sa punto sa imong kinabuhi nga sama sa makasasalang nga naghinulsol, muila ka nga sama sa gisulti ni Pedro sa Juan Kapitulo 6, kinsa may among kapaingnan, ikaw lang ang nagdala sa pagtulunan sa kinabuhi. Ikaw lang ang dalan kamatuoran o kinabuhi. Walay makaadto sa man kundi pinaagi kanimo Ginoong Hesus. Ug mao kini nga si Pedro nga nakabaton og kaulaw, kaikog sa gihimo siyang agalon. Apan manindot kayo ang espirituhanon nga kahulugan nga gihatag usab ni Ginoong Hesus niini sa mosunod nga mga bersikulo. Sugod sa bersikulo 8 sa Juan Kapitulo 13, si Pedro miingon, dili gyud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako. Si Simon Pedro mitubag, kung mao kana Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kung dili hasta usab ang akong ulo, mga kamot. Pagkaanindot sa espirituhanon nga hulagway. Nga sa dihang mabati nimo ang tingog sa Dios sa imong kinabuhi ug musanong ikaw, muturok ang pagtuo nga kinasingkasing sa imong kasingkasing nga mutuo ka nga si Ginoong Hesus namatay, gilubong, nabanhaw aron pagtubos kanimo. Kung moabot ka sa punto sa imong kinabuhi sama sa makasasalang na ginulsol, sama ni Nicodemo sa Juan Kapitulo 3, sama sa babaeng Samarianhon sa Juan Kapitulo 4, sama ni Saulo diha sa buhat 9, mahimamat nimo sa personal nga paagi ang buhi nga Dios. Mao kini mohatod kanimo sa tinuoray nga pagtuo, tinuoray nga pagsalig, tinuoray nga pag-ila nga sa imong kaugalingong abilidad, gahom, pamaagi, dili ka gyud maluwas hangtod ang Ginoo mohimo sa unang mga lakang sa pagluwas kanimo. Kung dili ko hugasan imong mga tiil, wala kay labot kanako. Hinaot niining orasa karon. Nahugasan ka na sa dugo ni Ginoong Hesus. Nahugasan ka na sa iyang pulong.
miabot nga na sa punto sa imong kinabuhi nga wala kay laing gisaligan nga makaluwas kanimo kundi ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona, ang Dios nga anak nga mipuli kanimo dito sa krus sa Kalbaryo, mikuha sa imong lugar dito sa krus sa Kalbaryo, mipuli sa imong pagkamakasasala. Siya nagpalansang sa imong lugar. Ug kanimo muhatod kanimo og kahinuklog sa imong kinabuhi nga matag adlaw imong ihalad ang imong kinabuhi sa pagsimba, sa pagdaig, sa pagpasalamat sa buhi nga Dios. Kung hinaot nga mangandoy ka nga mas punon niya ang imong kinabuhi sa iyang presensya. Kapan si Jesus mingon ang nakaligo hinlo na og dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya, busa mingon siya kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. So giklaro gyud ni Ginoong Jesus nga sa 12 ka apostoles silang 11 tinuod gyud nga luwas. Paingon niya ang gawas sa usa kaninyo nga dili hinlo mo nang sa bersikulo 11 nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya, busa mingon siya ang kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Wala din nagpasabot, di na makasala ang ubang mga apostoles tungod kay ginimod man usab siya ni Pedro. Gibiyaan man siya sa ubang mga apostoles, wala may miunong kaniya dito sa krus sa Kalbaryo gawas ni Juan. Ug sa ubang mga saysay ilang gipalayan si Ginoong Hesus, gilimod nila si Ginoong Hesus. Wala kini nagpasabot nga di sila makasala, pero nasayod si Ginoong Hesus kung kinsa ang dili luwas. Kinsa ang wala mo salig, kinsa ang wala mo tuo nga siya ra ang manluluwas. Munaangay nato hinuklugan ang atong kinabuhi mga igsoon. Ipasusi sa Dios sa imong kasing-kasing karong adlaw kung matuod ka ba nga luwas. Kung sama ka ba sa 11 nga nahugasan na sa espirituhanon nga bahin, o sama ka ba ni Judas Iscariote nga gitawag ni Ginoong Hesus og yawa dito sa Juan kapitulo 6. Yawa ang usa kaninyo. Ug salamat nga kung matuod ka nga luwas diha sa imong himutangan daw mabati nimo ang tingog sa Espiritu Santo nga nag-ingon kanimo, ako kang anak nga babayi, ako kang anak nga lalaki, ako kang sinagop nga anak. Tungod kay ang mga matuod nga luwas nasagop naman sa Dios sa iyang panimalay diha kang Kristo. Apil ka sa lawas ni Kristo kung matuod ka nga luwas. Wala igsapayan unsa imong panit, unsa imong lingwahe, unsa imong kapasidad sa imong kinabuhi. Kay ang Dios nagtan-aw sa imong kalag, nagtan-aw sa imong kasing-kasing, nagtan-aw sa imong espiritu, nagtan-aw sa imong kinasuluran. Busa ningon si Ginoong Hesus, ang nahinlo na, ang nakaligo na, kinahanglan lang manghimasa, ugasan lang ang tiil. Bisan matuod ka nga luwas, wa na nagpasabot, di ka makasala kay matag adlaw igsuon, makasala ko sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Pero nasayod ang Dios nga kung tinuod kang luwas, tanan nimong kasalanan na bayaran na ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo. Hangtod
hangtod maabtan ka bang buhi sa Ginoo o bawion ang imong hinulamang kinabuhi kung matuod ka nga luwas sa usa ka sakripisyo ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo. Apil na nga nabayaran ang tanan nimo nga kasalanan. Ug maunay dakong paglaom nimo ug nako nga bisan magpadayon ta sa pagkinabuhi matag adlaw kung moabot ang Dios, kung matuod kang luwas, siguro ka nga ipon kaniya sama sa mga apostoles, nasayod siya kinsay hinlo, nasayod siya kinsay nahugasan na, nasayod siya kinsay malaglag. Versikulo 12, human niya kaugasi ang ilang mga tiil, gisulod pag-usab ni Jesus, ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamisa. Unya nang utana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag ka na ako magtutudlo og Ginoo, ug gusto ka na kay mauman ka na ako. So si Ginoong Hesus miangkon nga siya magtutudlo tungod kay nagtudlo man siya sa pulong sa Dios, magtutudlo siya ang ilahang rabi. O giangkon usab ni Ginoong Hesus nga siya mao ang agalon, Ginoo, mao kanay ipasabot agalon. Miangkon siya nga siya ang agalon nila, miangkon siya nga siya ang Dios, siya ang Mesiyas. Sa tibok libro ni Juan, giangkon ni Ginoong Hesus nga siya matuod nga Dios, matuod nga tao. Kung ginaot makit-an nimo ang kinatibuk-an ni Ginoong Hesus, makit-an nimo ang kinatibuk-an sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona. Kay hangtod dili nimo matuhuan nimo sa kinasingkasing nga adunay usa ka Dios diha sa tulo ka persona ug nga sa usa ka Dios ang Dios nga anak, matuod nga Dios ug matuod nga tao, siya ra ang nating karnero sa Dios, siya ra ang bugtong dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makamaadto sa amahan kung dili pinaagi kaniya. Kung dili ni kinasingkasing nimo nga gituhuan, questionable imong kaluwasan igsoon. Kung kinaot nga diha sa imong kinasuluran, nasayod ka nga luwas ka. Nakigsulti ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi kanong adlaw. Nga miabot ka sa punto sa imong kinabuhi sama sa makasasala nga naghinulsol nga wa kay laing giila nga makaluwas nimo sa Ginoong Hesus. Nga miabot ka sa punto sa imong kinabuhi nga mihila ka atubangan sa Dios, miangkon ka sa atubangan sa Dios. Ginoo, makasasala ako. Ang naghulat ka nako linaw nga kalayo, pero luwas sa ako, Ginoo. Apila ako sa imong mga luwasonon, sa imong mga gitawa. Kung ginaot makadungog ka sa tingog sa Dios. Sa matagbasa nimo sa Biblia, sa matag kadungog nimo og wali sa pulong sa Dios, madunggan nimo ang tingog sa Dios. Sa mataghangin nga imong gihanggap, sa matagkakita nimo sa mga tanaman, sa mga tanong, makikita ka sa imong mga minahalas kinabuhi, may numduman nimo nga ana ay Dios. Juan 13:14. Kung ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Lisod nga sabton, lisod nga himuon apan giklaro ni Ginoong Hesus nga iya ning gihimo. Siya nga ilang agalon, naghimo niini, siya ang ehemplo, siya ang panig-ingnan. Ug kung matuod ka nga luwas ang gihimo sa Dios, mahimo usab nimo ang gihimo ni Ginoong Hesus. Munang matag adlaw atong
atong iampo. Ginoo, nakapasaylo ka sa mga nakasala kanimo, hatagi ko pagpasaylo sa mao na ang pag-ampo ug gitudlo ni Ginoong Hesus. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ginoo, kuwaa sa akong kinabuhi ang kahakog. Ginoo, kuwaa sa akong kinabuhi ang pagkagarbuso. Kuwaa sa akong kinabuhi ang pagkahambugiro. Salamat sa imong ehemplo sa pagkamapaubsanon. O katong atong nadungog sa Filipos Kapitulo 2. Sa mga libro nga gisulat ni Apostol Pablo. Kung mo kini gihangyo sa Dios kanimo ug kanako, ilabi na nga kining atong nasod nagtawag sa kaugalingon nga Kristiyano ko, Kristohanon ko, Kristiyano ni nga nasod. Pero hinaot nga masabtan nimo ang kahulugan ni ana tungod kay mao kini ang matuod nga kahulugan sa pagka-Kristohanon, ang pagka-mapaubsanon, ang pagka mapasayloon, ang pagka mahigugmaon tungod kay ang batasan ni Kristo. Kung matuod ka nga luwas diha sa imong kinasuluran, trabahoon sa Espiritu Santo ang imong kinabuhi, ug ang imong batasan tubo gayod nga mahisama sa batasan ni Ginoong Hesus, nga mahigugmaon, mapasayloon, mapaubsanon, ang bunga sa Espiritu makit-an gayod sa imong kinabuhi. Ug mao kanay atong iampo matag adlaw igsuon nga hangtod sa pagbalik sa Ginoo, hangtod sa kinatumyan, asa kutob ang maabtan ta sa Ginoo nga buhi, maga kapareho sa atong pagpanamin sa iyang pulong, sa atong pagpanamin kaniya sa matag adlaw. Mahisama kita kaniya. Mauna nga nagdala kita sa iyang ngalan, nagtawag ta sa atong kaugalingon nga Kristiyano, Kristohanon. Tungod kay siya may atong ehemplo. Mga sumusunod man ta niya. Versikulo 16, sultihan ko kamo walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Hinaot nga nining adlaw imo sa mailhan nga Ginoo, ikaw ako agalon, ikaw ang nagsugo kanako. Pasalamat nga kung matuod ka nga luwas do na kay buluhaton alang sa gingharian sa Dios. Ang labing dakong buluhaton nimo isip Kristiyano, isip Kristohanon nga makit-an sa uban si Kristo sa imong kinabuhi. Nga makit-an nila nga bisan tuod dili ka perfecto, makasala ka pa matag adlaw sa nahuna sa pulong sa buhat, makit-an nila nga adunay Dios sa imong kinabuhi. Ug mao na ito iampo nga Ginoo, mapasundayag kaunta sa akong kinabuhi. Sa matag higayon nga mag-ampo ko, sa matag higayon nga muhimo ko mga maayong buhat, sa matag higayon sa akong mga buluhaton sa matag adlaw. Makit-an ka sa akong kinabuhi. Ug dili na sa yon. Ningon si Ginoong Hesus ni Pedro, nasayo sa atong kapasidad, ningon siya ni Pedro, dili ka pa makasabot ni ini karon. Daghan pa kita angay makatunan sa atong relasyon sa Dios matag adlaw. Tapuson nato kinis versikulo 17. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kun inyo kining buhaton. Diha gyud sa pagbuhat mga igsoon ang matuod nga kabulahanan, panalangin,
tungod kay pwede man ta makadungog sa mga wali, pwede ta mabasa nato ang tibuok Biblia, pero pwede man nato ni kalimtan, pwede man nato ni ipagawa sa pikas dalunggan. Pero salamat nga bisan sa sunod nga libro, sa libro ni Juan, ang mga buhat sa mga apostoles, bakit animo nga dili perfecto kining maong mga katawhan sa Dios, kining maong 11 ka mga tinun-an, pero napasundaya gyud nila sa tibuok kalibutan nga mga sumusunod sila ni Kristo. Ug ikaw ug ako nabulahan tungod kay kining atong gibasa nga Biblia, ang pulong sa Dios. Sila'y nagsulat niini. Ang mga apostoles, kining libro ni Juan, usa ni sa mga apostoles. Si Juan nga igsuon ni Santiago. Salamat nga si Ginoong Hesus dili maulaw muhugas sa imong tiil, sa akong tiil, dili maulaw mo tawag kanimo sa kaluwasan tungod kay Dios siya sa gugma. Dios siya sa kamapaubsanon. Dios siya sa kapasayloan. Kung hinaot wa kay laing tuhuan sa ligan ug sanpiton aron maluwas ka. Kung dili siya lamang. Siya lamang ang matuod nga Dios, matuod nga tao. Siya lamang ang dalan ka matuoran kinabuhi. Siya lamang ang ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Walay laing ngalan nga gihatag sa kalibutan kundi ang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Diin ikaw ug ako maluwas. Paminawa iyang pulong. Ablihi imong kasing-kasing sa mga espirituhanong mga butang ug paharian si Kristo sa imong kinabuhi. Magpaubos ka kaniya, magpatudlo ka kaniya, magpahugas ka kaniya, ug ilha siya ng imong Dios, imong agalon, imong magtutudlo, ug maoy tag-iya sa tanan nga anak kanimo bisan sa imong kinabuhi. Ang Dios atong himayaon, ang Dios atong pasidunggan, ang Dios atong hatagan sa tanang pagsimba, pagdaig, hangtod sa iyang pagbayaw, hangtod sa iyang pagsakyaw, hangtod sa walay katapusan nga mga kapanahunan.